mga kaigalaan ko na kang Kristo, maying adlaw kanyang tanan. Tuguti ako sa pagpila kanyo, ako si Rico. Sa Katoliko nga magpaambit kanyo kung unsay akong gamayng nahibala. Pero no sab, matong matambaya-yungan, kanyo, o inyo sa mga matabangan kung unsang pagpalawong panihini katong mga isgutanan. Ini ang lamdag ng Catholic Forum. Katong isgutan karon may tungod kini sa banggituhan sa mga Katoliko. Ikaw, kung Katoliko ka, unsa may mong gituuhan? Ug katong mga namalhin og mga laing relihiyon, nakabalugig kung wa sila makasabot kung unsang gituuhan sa Katoliko. Bisan gani ako, gipangutana ko ana og diretso unsa may gituuhan sa Katoliko? Unsa di ka tunuod ba? Unsa may gituuhan sa Katoliko? Ikaw, unsa may imong gituuhan kung ikaw usa ka Katoliko? Unsa may imong gituuhan? Nganong gitawag gaman og Katoliko? Katong namalhin og sa akong gingon gani, ang katong namalhin og mga laing relihiyon, itong mga Katoliko dati nga malhin og laing relihiyon, nangambak sila sa barko nga gihimo sa Ginoo alang nga makaluwas nga barko alang ngadto kaniya. Nga nangambak sila tungod gawa sila kabalo kung unsa ang gituuhan sa Katoliko. Simple lang gayo ang gituuhan sa Katoliko. Ang gituuhan sa Katoliko nga adunay Dios nga Amahan, adunay Dios nga Anak, ug adunay Dios nga Espiritu. Sila dili tulo ka Dios, apan isa ka Dios. Ang gitawag sila og the Holy Trinity, ang balaan nga Trinidad. Sa lakton nga pagkasulti o sa tinaas, mato ang laktod. Sa tinaas nga pagkasulti, ang gituuhan sa Katoliko mao ang credo. Ang credo sa mga apostoles, ang mituo ako. Mao kanay gituuhan sa usa ka Katoliko. Nga dunay Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mao kanay gituuhan sa mga Katoliko. Aduna say bugtong anak nga si Hesukristo ang iyang ngalan. Gipanamkon sa usa ka ulay nga babae. Gipanamkon sa mahal nga birhen nga ulay. Diba? Mao ka nang gituuhan sa Katoliko. Mapagkatao sa manunubos nga si Hesukristo, pagasakiton siya, mamatay sa cross, apan banhawon siya, mabanhaw siya. Kaya siyang pagkabanhaw, musaka siya sa langit ug magalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Diba? Simple kayo ang gituuhan sa Katoliko. Ug gikan dito mo balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa minatay. Sa akong padayon ng ganina, mito ako sa Espiritu Santo, sa santos o Katoliko nga simbahan. Sa ato pa, dili tawgon ang usa ka Katoliko nga santos kung dili siya balaan. Sa ato pa, usa ka balaan ang Katoliko. Dili na mo masabtan ang kasagaran pagtulunan sa Katoliko kay diya sa Santa Misa, dili na mao ang panahon nga mag-explain ng usa ka pare nga mao kini ang usa ka Katoliko, kundi ang Santa Misa mao lang ang usa ka espesyal nga pag-ampo nga gibuhat sa mga Katoliko. Dili na mao ang explanation kung unsa ang pagka-Katoliko. Mao nga bisag unsa man imong gatin sa misa, maglisod gigaw kung pagsabot kung unsa ang pagka-Katoliko kung dili ka magtuon niini. Sa ato pa, gikinahanglan sa usa ka Katoliko ang pagtuon kung unsa ang iyang gituuhan. Karon pagalakbitan itong padayon ng tanto ganin. Nagadtuo kita sa mga santos. Nagtuo sa mga santos. Sila ang mga abogado nato. Ang atong isigutan na last, nagsiguro sa simbahan ang ilang kalag tuwan sa langit. Nga sa ato pa, dool sila sa Dios, ng mga muyo alang kanato, ng mga buhi pa. Kita gitawag man nga mga militant church. Ang doktrina sa simbahang Katoliko, doon ay gitawag nga tulo ka hutong ang mga magtutuo. Doon ay gitawag nga mga
Triumphant Church. Sa Triumphant Church, sa simbahan, sa mga nagmadaugo na, sila ang mga santos o nasa langit. Sila ang itawag na Triumphant Church. Kadua, mao ang Suffering Church. Sa doktrina sa mga Katoliko, nagatuog ito sa purgatory. Nga sila nga adtua nag-anto sa purgatorio, sila ang tawag nga anaa sa Suffering Church. Nga nagkinahanglan sila og mga pag-ampo kanato nga mga buhi pa. Kay kitang mga buhi pa, bitawag man sa doktrina nga kita ang mga militant church. Sa ato pa, subject kita sa mga pagtintal sa yawa. Subject kita sa kalibutan. Sa katahom sa kalibutan, subject kita. Subject kita sa kalambuan sa kalampusan o kapakyasan sa atong kalang. Kita doon na pa'y dako nga tulubagon diya sa paghukom o pagpili sa tautan o sa maayo. Nga sa ato pa, ang militant church, dako kayog tulubagon alang sa kaluwasan sa iyang kalag. Ang mga Katoliko, dili ingon nga nagtuo-tuo siya sa bisan unsa. Adunay gipasikaran ang tanan. Kinabase usab sa mga milagro diya sa simbahan o daghan kay milagro nga nahitabo sa simbahan apan gamay lang ang gi-approve niini. Tungod kay yung simbahan mitikuloso kayo siya about sa mga milagro. Og lapit na nato ang paghisgot usab sa nahitabo sa Fatima sa Portugal sa 1917. Usab sa gituuhan nga dakong milagro sa simbahang Katoliko. Nga kung ikaw usa ka Katoliko nga mahibalo sa maong panghitabo sa milagro sa Portugal sa 1917, mag-question ka sa imong pagkakatoliko kung Katoliko ka ba gyud. Tungod kay kung ikaw Katoliko, nagtuon ka unta sa nahitabo niadtong panahon. Tungod kay kini do na may dakong kalambiditan sa kaluwasan sa kalag ug sa kalinaw sa kalibutan. Kaya ang mahal nga birhen niadtong panahon nagpakita siya sugod sa Mayo 13. Mao ganing natin gitawag kanta nga sa Mayo sa 13 ang Birhen Maria nanaog sa langit sa Cubada area. Lahat nga sa puno nakadungog ka sa mga kanta. Tungod kay kana mao ang hinungdan ng milagro kung anong nahimo namugna ang maong kanta. Ug sunod-sunod niya itong mga bulan, sugod sa Mayo, hantod sa June, July, August, September, October. Nga naigitawag na ito og pista sa Fatima. Ikaw, mamistahay magiging siguro ka. Mga Katoliko, mamistahay mag yun. Kapan kung imo ng pangutanon, kung unsa ang pattern nga na din gamay lang ang nahibalo kung unsa, diba? So, ang milagro unta sa Fatima, itong nanaog ang adlaw. Siya kung ikaw sa Katoliko, wala mahibalo niya na. Nga dunay adlaw nga nanaog ngadto sa Portugal niadtong 1917, Oktubre 13. Usakto kadakong milagro alang sa simbahan. Dili na nakutason og asoy og subay ang mga milagro tungod kay bisan asa nimo i-research anaa siya. Buhata po ng imong katungdanan isip ko sa Katoliko nga magtuon o magpalahom sa imong pagtugya sa pagkakatoliko. Ako makasasala gihapon. Di ko maingon nga perfect o wala may perfect. Pero at least ang akong gamay nga nahibalan unta nga akong ipaambit kaninyo maghatag usab kini kanimo o sa gamay lang information alang sa pagpukaw sa imong pagkakatoliko. Sa ako nang giingon sa una na akong upload, itudlo na ako ang dalan. Apang kamo na'y magsubay. Igor na ako itudlo. Paano kitang tanan, magdungan kita sa pagtuon. Kaya ako tumutuon naman sa pero at least, ako ang magpukaw sa inyo, sa inyong pagtuon. Ang lakbit na ako ganina, padayan ako ganina, ang Articles of Faith, ang credo
sa gituuhan sa mga Katoliko, gibahin ka na sa dusi. Gibahin sa dusi aron gyud masabtan sa mga magtuto kung unsang ipasabot sa nito ako nga mao ang foundation sa pagtuo sa usa ka Katoliko. Nga kung ikaw usa ka Katoliko nga wala ka maka-memorize, nga wala maka sa ulo sa mito ako sa credo sa mga apostoles, mag-question ka na sa imong pagtuo, mag-doubt ka na, magduha-duha ka na sa imong pagtuo kung tawon ka pa ba nga usa ka Katoliko. Kaya walay Katoliko nga wala maka-memorize or maka sa ulo sa mito ako. Diba? Diya sa rosaryo, nag-rosaryo ka, naaw na gipiraminti ang mito ako. Busa, kulit tayo. Mag-question ka kung dili ka makamemorize, magsige ra kag basa. Pila na may mga edad ka, nagsige ka pa balang gihapon og basa sa credo sa mga apostoles. Sa mito ako, nagsige ka pa balang gihapon og basa. Mag-question ka na, ba? Ang gituuhan sa Katoliko, dili unta complicated kung kini gituuhan. Gitun-an pa. Apan gawa man to naminaw man sa uban nga nag-explain nila. Manong na-complicated na hinoon. Tungod kayong uban nga nag-explain nila, mga hilawpod ng mga Katoliko. Na wala kayong makatuhog sa ilang pagka-Katoliko. Silang duha, naglibog, di na malhin, pasimple. Ang kalibog, magbunga o dugang kalibog. Tungod kayo nagdugang man ang iyang kalibog, niambak. Kato pa, outside Catholic Church, there is no salvation. Sa Bisaya pa, gawas sa pagtulunan sa Katoliko, walay kaluwasan. Nautanda, nga atong pag-isgot karon, gadugang kinisimong kebalo kung unsa ang gituuhan gayon sa Katoliko. Daghan pa kayo tag-isgotan. Parang hinaot ako na i-subscribe niyo mga itong channel. Okay, i-tutlo ko na yung mga bill. Pero ma-notify ka or mapahibalo ka kung maduna kita bagong upload. Hangtod sa sunod na itong panaghisgot, kini si Rico Rivera o kini ang itong channel, Lamdag at Catholic 4. Hinaot ako, mas kanunay, kita mag-inampuan. Kung mag-ampo kayo nyo, kausap, hinaot, ikaw mag-ampo. Alam sa atong kaluwasan. Ave Maria. Bye-bye.